Tungod sa kahuyang sa ebidensya o guway kabasihan sa mga akusasyon, gibasura sa Sandigan Bayan ang mga kasong kriminal nga gipasaka batok ni Gobernador Gwen Garcia ug laing 7 ka mga akusado may kalambigitan sa pagpalit sa Balili property sa Barangay Tinaan, Dakbayan sa Naga. Sa 81 ka pahina nga desisyon sa Sandigan Bayan Special Division niadtong Nobyembre 26, 2020, gidismiss ang graft charges batok ni Garcia, incumbent Provincial Treasurer Roy Salubre ug incumbent Provincial Budget Officer Emmy Hinguyon. Apil usab ang mga kanhing miyembro sa Cebu Provincial Appraisal Committee nga sila si anhing board member Juan Bolo, kanhi Provincial Assessor Anthony Sososco, kanhi Provincial Engineer Eulogio Pilaire ug ang kanhi tag-iya sa maong yuta nga sila si Amparo ug Romeo Balili. Mao kini ang tubag sa Sandigan Bayan sa Demurrer to Evidence nga gisang-at nila ni Garcia o pagbaliwa sa mga ebidensya nga gisumiter sa mga mireklamo nga giapila ni kanhi Vice Gobernador Agnes Magpale. The court clearly established that notwithstanding the claim of the prosecution, there was no conspiracy to defraud the government or to cause injury upon the government. Tungod kay nakita even by the evidence of the prosecution na si Governor Gwen ug ang iyang mga kauban na accused were simply performing their functions as allowed by law. And second, na ang entire transaction was actually covered by all the proper documentation as well as appropriation in the purchase of the properties. So with this, the court concluded that there could not have been any conspiracy, nor was there any presence of bad faith as the accused performed their functions in accordance with law. Kinumduman nga ang maong kaso, 8 na katuig nga nagdagan. Sukad kini gipasaka batok ni Garcia ug laing 7 ka mga opisyal ug kanhi opisyales sa Kapitolyo. Mahitungod kini sa pagpalit sa 98 milyones pesos nga Balili property sa Barangay Tinaan, Siyudad sa Naga niadtong 2008 nga ilang giingong illegal tungod kay submerge kini sa tubig. Matod sa anak sa gobernador nga si Liloan Mayor Cristina Frasco, kinsa usa-usab ka abogada nga naapil sa legal team ni Garcia sa maong kaso, mituo ang Sandigan Bayan nga ang maong pagpalit sa Balili property nahisubay gayud sa balaod ug way intensyon ang mga akusado nga ilaron ang gobyerno. For the past 8 years, man gyud ni ang gisakyan sa pipila na illegal gyud kuno to ang pag-purchase sa Balili properties. But ang korte na mismo niingon na the prosecution utterly, clearly, and unequivocally failed to prove its case. Which is why the court granted Governor Gwen and her co-accused demurrer to evidence. Nakita usab sa Sandigan Bayan nga ang pagperma ni Garcia sa Memorandum of Agreement alang sa pagpalit sa Balili property adunay pagtugot gikan sa Hunta Probinsyal. The court also pointed out na as far as the charge na wala kuno ni proper appropriation, unya sayop kuno ang disbursement sa pagbayad nining Balili properties, napakita man gyud sa ebidensya by the prosecution itself, copies of the obligation request as well as the disbursement vouchers. So, klaro din that all the necessary officials certified to the availability of funds, and as well, it does not contradict. The disbursement of the funds does not contradict the purpose for which the funds were disbursed. And so the court Midugang si Frasco nga nakita sa korte nga sukad-sukad wala gyud mo issue og disallowance ang Commission on Audit sa maong transaksyon tungod kay ilang nakita nga adunay titulo ang maong mga yuta. And that was clearly pointed out by the court when it said that while it is true that the investigation of the COA does not foreclose the Ombudsman's authority to investigate and determine whether there is a crime to be prosecuted for which a public official is answerable, the court also cannot close its eyes on the fact that neither the COA nor the Internal Audit Service disallowed the entire transaction.
Wa usab makaprobar ang mga mireklamo nga overpriced ang presyo sa pagpalit sa Balili property base sa pasangil sa mga kaatbang sa politika ni Gobernador Garcia. Usa sa mga testigo nga gipresentar sa prosecution mao si Magpale kinsa gipildi ni Garcia sa pagkagobernador sa miaging 2019 elections. No? Naglingkod siya, isip si gobernador, kahipaw siya, full knowledge of all of these facts. And yet, no, for her own purposes at siguro, no, she consciously misrepresented to the public facts that were contradictory to what was established in court and were clearly backed up by documentary evidence and ultimately used by the court, no, to state that the Balili transaction was legal. Karong hingpit nang nadesisyonan sa korte ang controversial nga Balili property nga kaso. Malinaw nang makapadayon ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo sa mga plano niini sa maong propiedad nga way laing tinguha kundi alang lang sa kaayuhan sa mga Sugboanon. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravinez.